Guys, it's BBTV, that's Bisaya Vlogger TV, and welcome back to the YouTube channel. And yes guys, for today's video, padung ko sa Carmen, kay akong inita ko ang friend, kanang malibre siya na ako og milk tea, kay duga gimingon daw siya sa akong face. So, without further ado, maadto na ko. Bye! See you there! Hi guys, I just arrived here in Carmen and it's so awkward na mag-video ka nga ikaw ra isa. Pero I'm so thankful sa mask kay di maklaro kung ba ang nag-istorya. I'm going to meet my friend. Ingon siya nga naa siya sa terminal. So, ako siya gumon sa terminal. Yay! Some other people. Pero awkward siya kung ba guys. Oo siya. Pero hindi ko mawaw. Parang ganyan. There she is, guys. I'm vlogging. Oh. Naman. So, don't be shy. Dito, may lahat nag-story nga. So, hi guys. I'm with my friend na. Say hi to my vlog. Hi. Okay. Ano sa kanin? Nagkaka-order? Nagkan. Okay. Hato din mo tani kay ron sabay na kapag Layo man. kuan ni kay ron kay nagkanag ko mi sa tatan. Kay sugo ko. Nay pakwang. So, siya kong friend. Gamang libre karon guys. Hindi mo gusto mo lipo. Pistik ka. Ay. Bawal mo. Okay, Jojo sa vlog. Ha? Bawal mo Jojo sa vlog. Depende. Siran ka na mo. Gimingaw ko mo siya. Ano, gimi mo? I miss you. Ganaan ako doon. Gisilahan. Bawat ang pagkuman. Nakakuha namin sa akong gamit man. Ako po, nakakuha ng oras si Ashley. Naman. No? Agad. Nagkalikod. Ashley, dyan na. Si Ashley, no? Guys, magbabay sa me. See you in the milk teahan. Mura gas lang kayo. Accidentally namin na-meet. Amo ang friend. Amo ang Jumega. Jumega. Abi. Kailan to na ko si Abi? There she is. Uy, kasi ka! Ano? Hi! Baka lagi ko ano. Paano? Gihapon ko dahil. Mangilti ko na siya. Librihan ko ni. Wala. Mamas kayo ron. Mas kayo ron. Nasa mertihan? Siguro sa mertihan. Anay, uyab? Sila daw may gato dan eh. Sana, anay, uyab. Bitaw. Siya ragan, librihan ako. Librihan ko. Murag, uyab. Bitaw, gilas kay ka. Pinanag, baby. Nakatagbo mi og amo ang friend. Si Ashley. Kaya na sa Asa ka makiklag sa tuwan? tuan. Pero sikat lagi na. Daghan lagi manong ana. Kenward. Unahan pa. Atong dapit sa ilahang. Anang iskina na bitaw. Padong sa Monteswerte ay. Oh, Monteswerte, di ba na iskina padong dire. Dili na straight on silang. Kuan di ay. Kenward. Hindi mo, apot ba itong kuan? Na silang kayo lagi yung tapos. Man. Ani? Oo, man kuan na. Ay, piste. Wow, kaya vibes. Ayaw, Yawa. sa pagbulan. Adik ko. Ayaw sa And yes guys, nana mi sa milktihan. Ay, sa pagbag. Wala namang, wala namang Ito, sign. order mo. Sliding door. Na, kayo. Maon na. Hi, welcome to my vlog. Dapat na kay discount ani kay. Ani libre mo sila. Hi
Hi guys! So nami karon sa milk teahan sa Go Tea House. Mag-vlog ko. Ma'am, okay ra? So, ikatagiya ma'am? Ako. Siya, malibre na ako. Ayos, sigara-gara ni ha. Rufus boy, let me love boy, what you know? Rufus boy, let me love boy, what you Hi babe. Dire babe. Lagi kan bilayan. Pag minabay lang yan, ato dapat sa kuwang. Di ba na yun? Atod? Galipog ko. This is the menu. This is the menu of the milk tea sa Go Tea House. And since curious mo kung unsay lasa sa tanan, so ako na siya i-try. Ay, Tipo-tipo sabaan ako. So ako na siyang i-try tanan. Since naman ko discount kaya ako aman sila gi-promote. Baka naman. Still, say mo assessed. Ikaw ay libre. Ikaw magbuot kung unsa. Hindi na ikaw malibre. Ay, ako gano'n. Kaya yun. Kuha na ako ah. Kumabala na ako, alam na? Mura gamit ng cappuccino. Cappuccino. Ano, ikaw, bet? Cappuccino? Ikaw, order ko. Small ra. Winter melon daw. Ang say lami guys. Opo! Mama ko ilay ako na lami dire. So ako ipakita niyo ang sud sa milk teahan ha. Pakawaro. Kasi matumba. Ika ha? Daing pose. Sunod. Yun, siguro nag-video yun. Wala. Sunod. Pagtanong ba yun ka video? Nako. Guys, pauli na mi. Ngato na mi kadali. Kariyo ra kay mi. Thank you so much. Ano, Raycon, bakit? Thank you so much. Thank you for treating me. I miss you so much. Miss you too. I do hope na pa second. Pilingon. Ayan po, wait. Madaog migluto, guys. Yan po, nga Palito. balinan ko sa uyok tiya. Kung makadaog migluto, guys, palito na ko tong milk teahan. Bitaw, you should visit You should visit Go Tea House. Nindot lami kayo lang milk tea. Worth it ang inyong amount ng gibayad. So, Nagka-quarantine? oh, taas sa motor. Ano yung gibilin? Bitaw no. So, Di ka that's lang, all for today, guys. See you in my next vlog. Bye! Bye!